Sa dakbayan sa Mandawi, gihimo ng formal nga turnover gikan sa outgoing ngadto sa incoming city officials. Bagong napiling mayor ni Saad nga tutukan ang panudlanan sa syudad sa pagpatuman sa laing-laing mga proyekto. Karong hapon, gipahigayon ng oath-taking ceremonies alang sa mga napiling mga opisyal sa dakbayan. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa Mandawi City Session Hall, gihimo ang turnover kaganiha. Nagkaabot ang outgoing city officials ug incoming administration. Ang taga-DILG unang mipasabot sa ilang assessment report sa estado sa dakbayan. Gitagsa-tagsa ang mga aspeto sama sa financial administration, disaster preparedness, peace and order, business climate ug uban pa. Daghang punto nga pasado ang syudad apan may uban sab nga wala matuman. Overall, in terms of peace and order, we're very, very good in terms of peace and order. It's the most important because safety. Safety yun, peace and safety and order in the community is number one indicator and the number one factor for investments to come in. Wala si outgoing Mayor Luigi Kisumbing sa kalihukan. Si Acting Mayor Carlo Fortuna ug Acting Vice Mayor Elmer Cabahog ang mitunol sa pangagamhanan ngadto kang incoming Mayor Jonas Cortez ug Vice Mayor Glenn Bersede. Gipahibaw ni Fortuna nga may gibilin nga 3.4 billion pesos sa panudlanan sa dakbayan nga magamit sa sunod administrasyon. Gipasigarbo sab niya ang mga nahimo nila ni Kisumbing sulod sa tulo ka tuig. Top 13 most competitive cities in the entire Philippines. These are just the gains and the milestones that this administration has achieved, and we hope that in the incoming administration we continue to level up. The city remains very strong, very competitive, and investment-friendly destination. Sa iyang bahin ang incoming mayor, nakadaig sab sa report sa DILG aron nga magiyahan sila sa angayang buhaton ug tutukan. Kani mo idakong hagit, ako nanginhanglan sa tabang sa matag Mandawianon, especially sa government workers, no? Nga sa gikaingon ko na, we should stop talking and start working. Mipasalig si Cortez, daghang tutukan sa iyang paglingkod, labi na sa disaster preparedness. You cannot spend something which you do not have. Before serving the people, we need to have enough sufficient funds, no? Pundo sa Dakbayas Mandawi. Nga itong pangitaan nga dunag itay igong pundo para makaserbisyo ta sa atong pinanggang dakbayan. Karong hapon, formal nga gihimo sa Mandawi City Heritage Plaza ang oath-taking sa mga opisyales sa dakbayan. Gisugdan kini sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa ilang pamilya ug mga supporters. Nanumpa atubangan kang Justice Marilyn Yap, sila si Cortez, Bersede ug tanan nga mga konsihales. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.